Hi, hello! Kumusta na sad kamo? Yan si minyong alagad sa kanginan, Chafon Morales, and then may partner sa ko diri, si Randy Tayan. Kung ako ang pasultiyo, no? Asap ko da always say a prayer mga kaigsunan. Importante nga ito papanangin, unas tanan, pag-ampong atos itong labang magagahom. Lord, thank you Lord, si mong yata ka na mong grasya. Matagalaw, thank you kay Lord. Bueno, kaigsunan, ang atong suwat ang pagkaroon itong katagan o pagtagad, no? Pinadakin is usak ka lalaki, nga mapatawag lang sa ngan nga Mimong. Kinikibawatan o doon sa radyo ni Ray Arellano. Kaya sunan ng atong sender, si Mimong. Kini ang problema baynes kong asawa mga kinaraan kay kinaiya taon. Tuon kay ba? Kay liwat lagi siya ang inahanga karaan mo kayo kinaiya. Mao nga, aron yung musairan ko nun siya akong problema, no? Inaniw na ko pagsugod ang tanan, ha? Kinsira ang iyang asawa. Kinsira, kinsira. Kinsira iyang mga anak. Kinsira, kinsira. Kinsira ang iyang ugang. Kinsira, kinsira. Kinsira usap siya kasla. Kinsara, kinsira. Ang mga asawa niya kinsira. Mag-ay, maglalis yun sila. Mag-ilog kung kinsay mauna. Kaya ang banaw sa raog sila kinsira. Kinsira ang iyang asawa. Kinsira, kinsira. Kinsira usap siya kasla. Kinsira, kinsira. Namin yung kausak ka diba. Katulog ka upat ka lima. Kaunong ka pito ka walo. Sobra sa natulog kukubas sa kinsira. Kinsira, kinsi, kinsi, kinsi. Kinsira, kinsira. Kinsira, kinsi, kinsi, kinsi. Kinsira, kinsira. Saba, gawin ang unsa ka man. Ah, Lungan na nabit, kapoy ni mo eh. Ah, Sa mga oy, ipaw na siya na ipatay silingan na to. Namatyan na sila diha, masabasab na kayo noon diha. ano siya namat yan? Unsa ikasulti sa itong mga silingan, abi pa lang di ta kay bawang mo respetos patay. Ano siya labot sa akong pagkadakantas patay de? Ay dili ba? Di ka magsaba-saba, oy, tao. Kaya ang atong silingan namatyan sila, mao nga ayo pagkatakanta diha. Oh, ano ba di ay tao magkanta ko? Dili naman na mabuhi ng minatay tao. Lumoy pataka naman lang gyud ka, oy. Usay but ipasabot ana nga di ka magsaba-saba kay na ay namatyan in town. Sa ato pa, di ta mo saba-saba. Kita mga silingan, hilom lagi ta. Unya sila, inagabi purti mo sabaan, magbadyong, ay magtungit, ay magsikitsa. So, dili sila bawal, kay namatyan nun sila mao ba? Yung baga gini magutok memang eh. Ambot lang gyud ka udiin ka naliwat. Amot sa nimo, oy. Wadyo ko sabot mo. Mansindot di ning namatyan. Ta kay, oy, di ra, tang masabat-sabat, no? Oh, kamatay ko una. Aron ako na sa magsaba-saba. No, di ko pagka. Wadyo ko sabot na mo, kadlami, biyan duklo ni mo ito, eh. Nano ka, pre? Nag-away na si mong mare? Uliso na, pre. Maunay nindot na magtiayon, dili boring. Kanangan biyan ni mo, pre, di buri ko Ito, tao. pre, nindot na pre, ganahan ko na. Kami sa kasawa, pre. Wa kitahon. Siwa. Wa gyud may away-away. Hasta laya lagi. Hasta away, wa gyud. Awis ka ka? Ano anak? Pabida. Aw, di, inong away yun. Useless. Inong kasamaan. Useless gihapon, pre. Useless man, ha? Di sa gamitan pa na akong trumpa ang pagkasaba, pre. Di gyud kadungog. Bungol man. ito, eh. Bungol. Kataw. Bida kataw. Bayo ko na naman kag tiningha, pre. Di gyud tubag. Grabe sa nimo, singkan lang yun siya ang guway hinungdan. Di san maayo sa yun na, di ba? Musingka ka. Dili yun siya makadungog. Di gyud. Kay amang masad. Pabida. Pagkakidor, di mo pa ito, eh. Oy, Sandra, Ay, nay. ugma pagpalit og manok Bisaya sa karbon, ha? Nga naman, nay? Oh, nalimot ka ga imo mang adlaw ugma. Oo, di ay no. Hala, uy, nalimot naman lang ko nay, uy. Mao nga pagpalit og manok ugma. Manok, nay? Cake, di ay, nay? Ay balag unsay palito nimo sa handa sa mong birthday. Oy. Basta ang importante nga manok Bisaya, ha? Siguro ang pagpalit na. Kanang buhi pa ha, ayaw ng patay.
O, Nay. Nahibaw na ko para unsaon na, Nay. Oh, mayo kay nahibaw na day ka na. Karong hapon tingali ug maabot na si Mimong. Kaming duha mga to sa carbon, Nay. Oh, sige. Ayaw kalimot sa akong giingon, ha? O, Nay. Asa ta? Nalimot na gid ka. Pero sige lang, uy. Sa limot ba? Nakalimot ka? Birthday na ko ron? Ay! Oh, birthday day na. Oh, birthday. Still na, limot ko rin. Limot man sad gani ko. Ha? Si nanay mo nagpahinumdum na ako. Maong manglakaw ta, ato tag carbon. Gusto ta rito. Mangumpra ta para sa akong birthday. Ah, okay. Sige, mag-ilis ko. Recorded by X Thunder Gaming. Kaya, ganira, ato na ta? Ayaw sa uy kay naisugo si nanay. Na siya ipapalit. Unsa man? Manok Bisaya. Ha? Manok Bisaya, mga naman tayo baboy yung manok. Buhi nga manok ay ang gikinahanglan. Saon na taon siya, eh. Manaan naman taon na Ay pasagdi na lang gud uy sa paal mo eh. Sige na, kada na itong paliton. Ako kakuha taon sa buot pasabot nga nung palit tawag manok Bisaya. Unya, usap yung kabuok. Urtip yung gamaya. Oo nga, pag-abot sa bahay. Nay. Nay, asa din is nanay uy. Nay, namin nay. Adara ay. Oh, Nay, di ara nay oh. Ha? Oh. Ana oh. Oh, asa na mas Mimong? Dagi ka po ito as kwarto mo pahuway ko na siya. Kita lang kunoy balutuon ana. Ah, sige, kita na lang. Ay manok Bisaya nay oh. Bebe, patingog ako no aron mutuo sila nga buhi na. Ha? Okay, okay. Nara. Para way tampas ba? Sapa ka di nay uy. Bebe, ato na ng ihawang manok, be. Dali, tabangi ko diri Sandra. Oh nay. Yes, kung to. Sa may rasa. Ito ano? Ano yung maparabataon sa asawa taon kay birthday man yung niya taon. Murag aksyon kung dago ko kakutiya na. Mura magutom na. Day! Luto na mo diha, ha? Ah, di ana oy, luto na ni pansit. Unsa man mo kaon ka kay sukaran da ka? Oo, sige. Kalabi, ngayon kayo nakaluto na mo. Unsa na mo hang... Oh, ano na mo hagtang? Ha? Ano mo hagtang? Malusap na, hugaw na. Nadili. Oh, unsa na na? Ay ta, dugo lagi nas manok. Mo na gitawag og padugo. Ha? Anak man na basta mag-birthday. Padugan gid ang mag-birthday. Kurusan ang agtang pinaagi sa dugo. Bahala ko ihikay basta naalay padugo. Ay, wala na nang panahon na karon day. Ay, puro bida. Nyagwa. Unsa ka man? Gibawal na din na, o gibawal. Ah, sanda, bida sa nimo eh. Usay problema. Ay, nay, may kay na anak ka, nay. Ikay pasabot aning mimong, nay, bi? Nga naman. So may problema. Ay, nangutan na mangus mimong, nay. Kung unsa ko na nasa kong agtang. Akong giingnan nga padugo na sa nag-birthday. Unya, so may problema, ana. Tubagas, mimong. Unsa man Mimong? Unsa may problema nimo, ana? Oy! Kuan kining Ha? kuan mawa nang kuno mausoron. Nay, Ay, mausuwa di na ang wadon. Kay kanang buhata mo unay naandal sa mga katigwangan inyong kuan inyong usbon. Nay, paminaw na ya. Wa na mo gud nay kay kana sa unang panahon, sa una man ang karang karaang panahon ba. Kay maghalad og mga mananap kay ilang paduguan ron pasaylo ang mga sa nato. Wa na mo gud na taon. Oy pag-abot ni Kristo giwagtang na naman praktisa yun na. Kaya ang giuli pa na ang pag-ampo na giuli pa sa tas dugo ni Kristo nay. Giwagtang na niya pinaagi kanang mga praktisay na kay ang giuli pa na mao ang dugo ni Kristo. Mo yung gihalad sa tanang sa katawan. Mapasaylo ang mga tao sa ilang mga sa ang dugo ng Kristo. Mao'y nahugas sa mga sa katauhan. Mao nang giwagtang na tao ng paghaladhalad ng dugo unsa pa na diha na eh. Ay, ayo pag-anak Mimong. Kay mas relihiyoso pa ko kay nimo. Akong naong kapir simbahan. Oo, mo gani to ang kapirmide sa simbahan no. Siya ruwa ka kadungog og tambag na pari bahin na nang usay sa paglantang sa krus si Kristo. Dambot ninyo eh. Basa mo sa Biblia aron mo di mo maihas. Nga ikaw, nabasa di ka na nay. Oy, ngano bang wa? Ako pa? Ay nalang supakas nanay mimong. Uy, kay mas tiguwang pa na siya nimo. Kamo, bahala mo. Uy, lakaw mag-aasa ka. Labre ka not. Di ka mukaon na may pansit. Hoy! Busog ako. Amaw. Nangutan na kung sa'yo naluto. Nya karon di mukaon.
Nalimot nga akong birthday ay. Karon lang ikaw hanggawa ka. Awayon tagi ka sa akong birthday ron. Pre, kanin mo asawa, pre. Ayaw na lang yan sa lalisa kay kanar ba sila puro naman sila magkaliwat ng iring. Liwat yung sila iring pre ano? Kustok na mga oras. Kaya mag-away na sila iyang bana. Hindi ka ugma. Ang bana pwerte naghanag kinurasan. Labot mo pre, sos, pida. Ang saming kalagutan mo, pre. Kini sa akong usawa ko, kiliwat braon. Nga naman, pre. Ang mga kinaraan, kay style ni sila gud. Ang say kanalaan, pre. Kanagaw mabaton pa taon sa mga buhaton sa karaan ba? Amo, si tawagan na. Kaya nga akong asawa, birthday mo ron. Kahirag dugos ang tang. Wala mo ron, ha? Sa una na. Sabi mo tawahan na, lagot ko anong mga kinaraan niya style. Ang butang. Dahil na, pre. Padayon diha sa imuhang gituan kung unsay maayo nga maoy buhata. Maog yun, pre. Para ko na ako, kaya nakadungog man ko mga sa mga safety ana bahin aning mga patutuo ba, ng mga pulong pa nila, wa ko no ng mga praktisa ko no. Kay lahi ko no, karong panahon na ni Kristo. Unya. Pero sige lang pre, bahala na silang kagalingon sila. Ano lang, pre? May pag... Tagay ta na, pre. Tagay ta. Naanan lang pre. Kaya tayo tawagon ako na to. Sa may sugo na to palit itong mainom, ha? Ikaw, bahala ka. Kaya bahala sa mga kinabuhi pre. Ayaw, pre. Ako na lang. Di may mo pre. Sige. Kunin na lang oh. Okay. Ano ka? Ang kanahan ay mapagpag-abot. Nagabhit ang inahak. Malimot nga ako rong birthday. Able! Karon lang kita. Ako ablihan. Bayan nga bali. Nga naman taon ka! Recorded by X Thunder Gaming. Ano taon ka? Sakita to. Mga tanak ka gano? Sumag gano? Ngano karon pa ka na ulihan na hibaw ka man unta nga ako rong birthday. Okay nga naman na mong birthday. Sa holiday ha? O sa gusto naman mahita mo, dako ng mga trabaho. Way klase, way trabaho. Og way abli sang tindahan. Kay imong birthday. Araw ka. Kalwidin goro, naghabigoro. Isa ka na. Ikaw! Agay! Yan ay, bida. Mabuang ko rin kaliki. Ay, nag-abot sa matuig. Mabuang ko! Lami kay sukol ba? Hindi pilang taon ko maluoy sa kong asawang mahinay ka na ako. Ambot lang. Suko rin siya na kung dugay ko uli. Kay birthday ko nun niya. Siya yung gamay kay handa. Pero mag-usam ko nga. Kami magtao yung mga akong sila noon. Pero mao nga pagkaugma na. Saan yung pamalit nyo na ha? Ay da, mga kandila. Ha? Kadila? Oo. Saan na kadila na Nga daghang ko na. Ay naunsa baya ka, mimong nga hapit naman kalag-kalag. Mao nga nangandam na lang kung daan. Kay og unya pa ko mamalit og kandila, mamahal na ng kandila. Oo mo ba? Tuo sa? Hapit mo din kalag-kalag. Walang nakuibaw-ing hapit, bray kalag-kalag taon. Mao nang nilistal na ko daan sa akong mga mahal sa kinabuhi. Nga may panaw na. Unya, Unsa na yung magipanglista diha mimong? ay yung kadugo na ako na yung tungan na sila yung kalibutan. Akong lista para pabisahan ako ba. Nya ako sila idagkot. Kinsa ba to ha? Ay gusto, stalking day. Kisa tuking. Ay katong akong amigo taon. Ay pagbangkod gito na ako, nga luuran kayo. Anak bang tiyumihot ba? Mo ba? Tawo. Ikaw ito, Minterio? Ha? Alam mo adto pa man ko nga ari naman ko magdagot kani kandila. Asa mo ka dagot? Di ako sa may pultahan gud. Anaran na iugsok ang kandila, magbutang kog mga pagkaon sad para inik-ari sa mga kag may kahayag sila nga masundad ug may pagkaon pa gyud nga giandam para nila. O ba? Bida. Nanasag ka na yung tinuhuang buktot da. Hilog ya, ikaw ba babag kay ko ay magbukot man sa ka. Oy, paghimo diha kung gusto kag imo. Sa day ka. Yes, go, Minterio. Ganihan ako sige tawag mo, di ka makontak. Dito ko sorry, nagkakontak na ko. Nga naman. Minterio to ako ng batangan taon ay. Nga na dig material diri makontak di ay. Dili tayo din spot man na dito ta. Bungot bis ito imoy. Paulit dire, kay hapit rin masunog dire.
ginoo ko nakanaan na pultahan Ay, day. gali kinaabtan ako. Kasi dagko tinigay. Ako. Ano yung mo sa gibyan? Naamas nanay, siya may kong gibinlan ana. Asaw sa nanay. Nilakaw kay mahadlok sa nga maabtan unya, ini kanha sa mga kaga mga patay. Gosip ko na ko ni mo. Sunog rin bahay na to day. Iapil ka sunog sa tong bahay. Swerte ka nga, wag yung taon mahurot ka sunog at tong bahay ha. Wa taon maugdaw kayo naugdaw pa. Balitsun ko diyang ngaw ni mo. Mao na resulta ng tuho-tuhan kay mo. Mimong. Mao ni ako problema kay kining tuon kay ko asawa. Luparan ko sa kabayo problema. Mida, wa naman tao ng mga praktisa rin na di ba? Kay panahon pa man tong mampor sa una taon sa mga kanang pagano ba. Nya karon mo tuom lang gihapon ako asawa o mga inaana taon. Nya badlungon ako di gyud patuoy. Usaon man ako siya, kanis bambina suwito gyud kay na sa bambina na kay Bible man yung istorya. Unsa man ko kamoy basultihon, unsaon ni ako kasawa? Tabagi ko ninyo be. Unsa man? Mimong. Sa ano lang karon nga adlaw? Si Mimong Ate Pres. Mimong. Problema ning Mimong Ate Pres kanang tuon iyang asawa ba. Nga sa unang panahon nga wa na tao na kay sa una gud Ate Pres kay numdum sa ko sa una nga inikalag-kalag butangan jud kanang kandila sa pultahan. Mo ba? Oh, sa una sa mua dito sa mua. Man ko na. Kay kanang ang para kuno ang mga kag mo dayon sa naamatay mga Ug ino lang sa limutan. hadhad man to Ate Pres diba? Ino lang limutan nga lang limutan. May rag nga welcome. Oo, bitaw, may pano. Bitaw bitaw na sa una bitaw mao na. Bitaw, kanya adto daghang kana yung iyon niya. Magkalagalag ka, mangalagalag kus ka nang adto day dito sa mga probinsya, sa bukid niya. Inigabot daghang kagalagot mo mada. Daga ka. Ang ako yung paborito ko ng kalagkalag Ate Pres. Budbud. Apali. Apali o. Wa na meron apali Ay, lang. apali sa kumugwang ng tiya ba? Sawang Oo. Kuya Victor. Ay, apali. Nasa tanom. Una, ganahan ka kay dadati ka. Ikaw ilungag. Sabi pait no? Dili, kung kuwang sa paglungag. Mao ba? Dili, labo. Pero Ah. ka na mailanan ni mga apali Ate Pres. Naglungag ni mo, buak na siya. Mao ba? Buak ka na, labo. kay Yung Ate Pres. ganun lang ko, wa na mo ko. Ginamos. Wa na kayo ko kakita kapali. No? Nami kay tuslong ginamos. Ako padaan ko sa kumaguwang. Mo ba? Kada kalagkalag, apali. Apali? Oo, ato sa mua. Ay, sus. Ruto do. Dua ka adlaw. Kalagkana. Kapitong as plastik. Dua ka adlaw na kung kanon Ate Pres. Mo ba? Probiya ka. Kana lagi mo kalakalag dadag budbud, bingka, kana Mga bisig sa lang. Sinugbang baboy. Ang mga asa ba ta? Ato kasunlon sa ako tiyo rito, ato dito ilan ang sulta. Kalagkalag adto dito iniihos baboy. Kaoy? Suba di Wa ba? mo siguro kasuwayan ng mga lakalag. Suba di ganang atay o nya unod og kuantiyan dapit alami ay noon. Karo ka nagyuko kasuwayan natin pres sa bisor kalagkalag. Pero wa na tingali kayo. Pero naapag yung tingali. Na pa sa probinsya na natin pres. Probinsya na Sa to. Wa na na. Wa na kayo Wa na yung na halad-halad gud. Nya ka na dyan nga. Pamudji na lang. Ato sa minteri ba doon, maghahat ka dito ka ng mga Oh, pagkaon. karon wa na. Dapat tingali gulya. Amo tapas siguro sa Napa. uban pero di sa tuwas pardo wa natin pres. Naapa, guban. Ang uban, naapa de? Oo, naapa. Karo. Pero, ang ako ba katawanan, dili ba sa pag-unsa, wa mo gina tingali kinang lana bilyat, no? Pag-ampor gyud ati pres. Ay, di ba ang mga insik in anak man? No. Ang interior sa insik na ito, dagang kung pagkaon ng nitso. Tinood na. Prutas. Insik ati pres way Christmas no. Ambot, wa ba? Wala. La tingali gulyat, pero dili para sa tupitsa. Oh, Mga- di lain nila wag yun sila Christmas ati Mo pres. ba? Sila rin nagbuhat og pabuto para butuhan ng mga tao. Para pungkol o tinuod, wa na sila Christmas. Oy. Siguro sila. Nga naman lang sila, ilang pa maghad, mga Ay, mao lagi negosyo na ila ha. Negosyo na ila ati pres. dili ilang bayad, ilang nangaran biya tingali. Ah, Ang ilang pagpabuto, kana may lang pag-celebrate sa New Year nga na sa February. O February, no? Pag pangingilin ko nun sa mga daotang espiritu. awa na. Oh, madug na yung daw tayong espiritu, ana. Mao ilang pabuto. pong. Pero sa inig pabuto, lain ako nakita ng Ang iro may mahadlok ba? Og ang iring? Ha? Ang iro. May mahadlok og pabuto. Mulayas o ba yung tuktok? Oo. Managan din ang iro ng pabuto. Dagko Ah, kayo. tinuod eh. Maluit ha. Hadlok na sila in town. Mas bintahan, iring di kayo bukan O, ang kanang iro. Mutago in taon. Kuha man gud ati pres kay ngano na sila mutago kay ang ilahang buto kaduha bubulong na sila. Tingali mo? Oh, mas effective na ilang mabitaw na layo Ilang pa dunggan, makadungog na sila. Na maglakaw Magpadung ka, pa na. magpadung ka. Oh, May baw na sila. May bawa na ka. Mao tingali. Ah. Makuan sila. Nahalaon niya. Oh, ban?
Dito ba? Unsa yung pangutana diha na ko na pagbasa siyang pangutana lan. Ang iyang Ang iyang pangutana. ang iyang pangutana taon mao ni karon akong problema kay matutuon kay ako asawa. Wa naman taon ng praktisa karon. Nya sa panahon pa mo kuno ng mampur katong mga pagano pa. Patuo lagi ako ng asawa ni. Nya badlungan ako di patuo. Kanang kandila lagi. Oh, paliw tambagi taon ko nga day Pero mo ba ang gulat, makakita ko anak sa daan, ibutang. Oh, na bitaw. Ano tawas, basel bay. Usa ka lungon wa Ulan. masuod sa lungag. Ha, ano man? Unya ni bawnok ang kusog ay uwan. May unsa? Ni bono. May Ang bawlo. lungon dili masuod sa lungag sa nitso niya aton sad nga ni bunok ang kusog ay uwan. Oh, unya. Unsay pong sa katigwangan? Unsa man? Dako jud ko na yung pagkawili sa Oh, minatay. anak tingali gyud na bam. Murag tinuod na bam. Kay naabitoy usay ilubong, muuwan. Nya mana sila nga nawili. Nawili niya ang lungon kanang di mo gyud makuningon nga. Di masod. Kanang wa man nagisupodaan ingon sa kaban. Ayaw binaha ha. Ayaw kiatras ha. Ayaw di atras. Di ko na maayo iapat Ano ang man? lungon. Oh, si Balik? Idot ingon doon na siningon nga kanang hangyo Nasay ni ingon. Oh. Oh, nasud patataon. Pahangyoon. Oh, ayaw surya ana. Tingali no? Ato paambitan. Di pambitin. Kini ako ibasahon din ni Gulyat og ari pa ni sa mga diskusyon sa mga ingnon ta mga dinagkong tao mo ni ingon nga all of the above. Sirak 26 versikulo 13. Ang usa ka buutan nga asawa mao ang kalipay sa iyang bana. Ang iyang kahibalo maghimo siyang bana nga usa ka mas makusganong lalaki. Ako nang gibasa ko lang kanamon ko pong dire ang iyang kahibalo naghimo siyang ug mingon kay naghisgot ang iyang kahibalo meaning dili na si mutuo na magkaraang patotoo. Ang iyang knowledge kingon dire sa ato pa ang iyang kahibalo ang iyang mga inota dili na siya ng mga kinaraan. Og mao'y maghimo siyang bana nga usa ka mas makusganon nga lalaki. Aha. Ang usa ka asawa nga dili mo palabig sulti mao'y usa ka gasa gikan sa Ginoo. Aha. Oh, kay kaniyang asawa sa tusod gilanon bisag unsa man lang ipangkuan, bisag unsa man lang ipangsulti, bisag unsa mga patuto. Ang pangutana gyud, ang lawom gud niyang pangutana gyud asa man bitan ako tulak sa tingin. Ang ihagong lawom pangutana ang bertong kuanan. Ha? Ang bertong niagi iyang yung pangutana sa pinakaunod sa iyang pangutana dire. Kato lagi mo tutuon. Wala akong problema kini pagkamatutuon sa kasawa wa naman good nang mga praktisa ingon kay panahon. Unya karon mo tuo lang gihapon ako usawa ingon ana unya badlungon ako di gyud mo patuo sa. Mao ni lagi. Katulad yung pong pasamigo na ko pare pag humon niya binditas motor o bagong auto isablig ang mga dugo sa manok. Muna ni unang pare, alam na importante kani ang pagbindita na inyong kuan o kanin dugo sa manok. Naadya ni sablig sa dugo sa manok. Oh, gipanaan ana Nagpabindita. Oh, pag humang blessing. Inana ang gina sa una. Pag humang yung blessing. Sa ka naman sa kina? Mo ba? Pero bam, usa ka motor na sabag. Sige kuwang ang iro. Ano mo na? Kato akong Ala kang gulyo at ang kuwan ba na, uy? Nga naman siya, ang itlog na pilito. Bisa, nakuha sa Dili pa siya, dili man nato patutuo. Dito Tinuon man. Adi ba? Oh. Ang nalubong ang minatay. Oh. Nakin mo tungod doy usa ka tricycle nga nabanggaan diya sa tungod yun anang national power sa Naga. Naga. Naingon ang tugas bisa patay na di gyud matumba. Nahantod ka ron. Nadasbagan na usa ka tricycle ug daghan tayo mga estudyante nga nawa. Kana bebe, kana bam, di gyud tam totoo no, pero kanong Unya. kanang tugas sana na ang tug karon. Nga naman, nga wa maging tumba. Lahi po na siyang klase nga Lahi. patuto kay doon naman siya proof. Umingon ka. Nabitaw. Sige, uwang ang iron. Natin nga rin nakita dili ko na. Bitaw, dili. Patuto mo na. Pero doon na may proof ka nakita. Okay na kaysa kaning ano, ang uban wa mo ko'y proof. Ngano? Nagsigig uwang ang iro at Francis. Katong driver sa tricycle nga nabangga, nalubong na. Ano man? Nganong sige mo nag-uwang ng iro? Magkatubangan ng kanabitong driveran sa motor natin. Mulibila, mulibila. Tinidor ng gutawa. Tinidor, sige, tinidor. Oh. Pero masige masig uwangan ng iro nga tubangan ng tinidor sa motor nga nadugmok naman na diha tong ilubong naman kasi yang naiabat niya sa pagtanaw niya ang katuko nung kuan ng taon ng itong taon minatay na ipit na dito sa tinidor. No, pagkuha din na last minute ay wala sila kibawang manay kuan dito itlog. Wa ta kay bawo kay basig na kuan ba in town. Ana, na gusbat ang iyang lawas ng ana may pong. Mami tayo kilakad sa asawa ti Pres. Lain pa totoolan. Ang itlog, ang itlog. Ayot. Bayot. Lain pa totoolan nga dunay proof. Sige. Ano nung katong kong landslide diha sa Naga? Oh. Nga? Kato. Oh, ang iro ate pres nagsigig nagsigkoy-koy sa yuta.
Dito di ang bukton sa iyang agaon. Dito nakitaan. Mo ba? Ang muna yung mga patutusay nga na ay prop doon na Na, tinuod. na, Pero sir. kanang ingon nga, ibutan rin sa agtang, upa may prop kung sana. Ay, sa unar na eh. Oh, Sa una bitaw, hindi ka nang mag-birthday mi. Ihawag manok ni butang diri. Ibsa Ay, karaan ay, karaan. Pero ikaw nakagig yung kana. O gamay pa. Amo lagi Gamay mga pa. bata bata. Mo Nay. nga karon wa na. anay, gamay pa ming bata. Naiiglulubong sa musilingan, di paman ko kunaog lagi mo yayong sa lungon, kaya yung ura na may puron. Ako mama mo kuyog, mga to dito lubong. Hindi ka abot, ingon nga, oy, labaya ko dali ka abo. Labaya ko, labaya ka po, may kamay Sa bata. una inana bitaw labayan mo. Pagkabudi ako sa kabagol, kanang bagol ba kanang binukot. Labaya ko dire, labaya ko may hagdanan sa di pa sa musaka. Ano man? Kagikan na naglubong. Nya. Ang katong batang gamay ko no lubatan. Ah, ang agkuan na kanang magpalina. Murag yung ana, Kanang magpalina ba? Pero doon lang, Nas mintilyo, palina. ya, lan. Pero doon lang sa kapat, totoolan nga, doon lang yung pro plan. Paminaw! Unsa Ay man? lagi bitaw ko. Doon lagi, tinuod yun na, lan, nagingan, natinga, tinuod yun na patutuho, ala, nilitingog, istorya lang. Yun, mukhaon kagpanon, niyang mo! Ano man pupulangan din na naman doon? Tula ko ang puzzle, tihon. RMN